Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon ang solemnity sa Immaculada Concepcion ni Santa Maria Virgen. Unsa may pasabot ani nga si Maria nanamkon nga way buling sa sala o si Maria gipanamkon nga way buling sa sala? Kama ni A or B? B. Ang ni sa answer og B, malangit na mo. Ang ni answer og A, purgatorio ra mo ko. Si Maria gipanamkon sa sabakan ni Santa Ana nga iyang mama nga way buling sa sala tungod kay giprotektahan sa grasya sa Dios. Busa uban kaniya padayon tang magampo alang sa atong pagampo nining mahunong na ning pandemic, malimpyo na unta ning virus sa tibuok kalibutan. Niya ato sang yampo ang atong mga benefactors ug mga donors dinhi sa atong simbahan nga nagsigi paghatag nato silang suporta aron makumpleto ang ato pang nagpadayon nga mga proyekto dinhi. Ato sang gisaulog ron ang ika-5 nga adlaw sa atong nobinaryo sa Birhen sa Guadalupe. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, ang mahal nga Birhen Maria, gipanamkon nga way sala. Niining paagiha, gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala
ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangaliya ni Maria. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babay. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mausab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug iba, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang Ginoo nagpahimo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Hawiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo pagdaig. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo
nga nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinagin Hesu Kristo, mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw o pagbuot sa Dios, og diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Og maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa unang pagbasa, gipangutana sa Ginoo nganong mitago
Si Adan kuyog sa iyang asawa nga si Iba. Unsa may tubag ni Adan? Wa na mo kay baw. Pag-ingon ba asa man ka? Ingon siya diri, tubag siya, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot akog kahadlok o nitago ako. Hadlok. Kanang kahadlok mo na'y timaan nga nisod na ang yawa nato. Basta naa kay kahadlok, ang yawa na nasod nimo. Sama ron, wa mo'y kahadlok. Na? O na nang yawa diya sodo ninyo. Muna, ang sala. Kada nato buhat og sala, ang yawa musod nato. Ang virus sa sala, mao ang espiritu sa demonyo. Mauda nang maingon ta, hadlok jud ko anang tawhana kay murag na siya giyawaan. Asa pagsulti pa lang nimong nahadlok ka, ikaw sad giyawaan na saga. Nya karon ka ning pundo ka, pila ka kabuk giyawaan ron din eh. Nya ang yawa gisimbolohan na diri sa Book of Genesis og bitin. Mao na nga niingon ang Ginoo mitagna siya pagsilot niya ni Adan og ni Iba, mitagna siya nga ang imong kaliwat bitin og ang kaliwat aning babay mag-away gyud hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya kinsa may kaliwat sa bitin, ang mga hadlukan. Kinsa may kaliwat sa babay, ang mga dili mahadlok. Mao na si Maria, way kahadlok. Pag ingong Diyos Ginoo, magmabdos ka. Pila edad ato ni Maria? Matod pas banabana, mga 14 anyos. 14. Wa hilabtig laki, way bana, magmabdos ka. Ingos Maria, unsaon man pagkahimo ana, nga wa man koy bana. Ingon siya, basta paanakan ka sa Espiritu Santo. Ingon des Maria, matuman ang imong pagbuot. Kamoron din hing mga ginikanan. Ug ang inyong anak magmabdos 14 anyos, sugot mo. Di man mo mosugot mag-uyab-uyab 14 anyos. Hadlok man gani mo. Sa ato pa pertig yung daghan ng yawa diha ninyo. Oy, sa mo diya, di mo moto. Basta na ng kahadlok. Hadlok ka nga di mo lampos og eskwela, hadlok way kaon, hadlok way balay, hadlok way yuta, hadlok nga matiguang, hadlok nga masakit, hangtod yun hadlok nga mamatay. Ana, pari sad hadlok sa way kolekta. Perting daghan ng kahadlok. Pulos ginaiya si yawa. Nya nga naman, naana may sala. Nakaron ang Ginoo kun atog yung tan-awon sa sinugdanan, ang gibuhat gid niya nga tawo wa gi sala. Immaculate. Sabot anang immaculate way sala. Ang una niyang taong gibuhat nga way sala mao si Adan. Nya nireklamo mas Adan kay mingaw kayo, mga hayop, mga langgam ra iyang kuyog, naghimo ang tao o ang Ginoo og ikaduhang tao nga wa gyapoy sala. Isa man? Si Eva. Gikuha gikan sa gusok ni Adan. Ang ikatulo nga gihimos Ginoo nga wa say buling sa sala mao si Maria. So si Maria, third na to siya nagihimong way buling sa sala. Ang ikaupat kinsa man? Si Jesus. Si Jesus na umol sa tiyan ni Maria, wa gyapoy sala. Ang ikalima, kinsa man? Ang makatubag, tagaan na ko 1 million. Nana may upat, no? Si Adan first, Iba second, third, Mary fourth, Jesus. Karon, kinsa may ikalima nga, wa gyapoy buling sa sala. Allah, wa kay bao. Ang mga binunyagan, ang simbahan. Kana, tanan nga gibunyagan, pagbunyag gid nato,
nahimo dayud tang bag-ong binuhat, way sala, immaculate, papas kita ng sala. Niining upat, anining lima, ang ikalima, mauman ang katauhan, no? Kita, binunyagan. Niining lima ka mga tao nga gibuhat sa Ginoong way sala, ang successful nga wa gyud mansahi og sala, nakamintain ba? Nakamintain sa pagkaway sala, maura gyud si Maria og si Jesus. Winner silang duha. Si Adan napildis iyang asawa. Ang asawa ni Adan nga si Eva napildis bitin. Kini sang mga binunyagan, apil na ning nagwali. Ambot lang, kung sa'yo nakapildi ninyo. Naiuban, mapildi lang cellphone, tanaw-tanaw, porn mo'y tanawon. Nasa iuban, napildis kwarta, siging pamalikas, tumudan ng utang, awa mabayri. Naiuban, napildi las utlanas, yuta, siging pangangkon anang yuta, siging yaw-yaw, pangaway sa silingan, awa na, pildi na. Nasa iuban, napildi lag bana, at tumaghapyod sa manok, sige sang pangasaba ang asawa. Ang uban, napildis kabit, no? Ang kabit dito, nangabit ang iyang bana, ang asawa sad, magsikisag pangaway sa kabit, awa na, kuha sag ka. Ang uban, napildis ilang mga anak, siging pamalikas, siging pangusi, siging panghapak. Bika mo, sa'yo nakapildi ninyo ron. Ang pare, usang sa'yo makapildi. Ambot, pangutan ang madre, sa'yo makapildis pare. Oy, ang pare, mapildi lag sakristan usahay, no? Siging yaw-yaw sakristan usahay, mapildi lag lektor. Sayo po ito yung pagkabasa, ter. Ay, ingos pare, nga sayo ito pagkabasa, kusmo sa ding lektor, mura sa kamao ni pariya na, yung kamao na. Nangapildi na ta. Daghan kayong nanimba din nga, dali kayong pildihon. Ang pangutana ron, nganong si Maria o si Jesus na successful man. Nganong wa man sila mapildi siyawa, bisan pagdinhi sila sa kalibutan nag-agi. Tanawa ha, diin gipildi sa yawa si Adan o si Eva, didto pagyos paraiso. Paraiso. Lugar sa Ginoo, home court sa Ginoo, paraiso, pero gipildi si yawa dito, si Adan o si Eva. Kaning kalibutan, home court ni si yawa. Gitawagon ni dinhig walog sa mga luha, kay gingharian man ni si yawa ang kalibutan. No. Di mo mtuwa na. Inyong tupad ay. Lingi-lingi dia. Porting yawa dia. Lingi sige na. Kana, mo na ang yawa. Dias inyong balay, lingi-lingi adas palibot sa inyong balay. Porting yawa kay dinis kalibutan, porting yawa dinhi kay gingharian niya. Mao bitaw si Kristo ningon, dili mo iyas kalibutan. Kinahanglan yung dumtan mo sa kalibutan tungod kay dili mo iyas kalibutan. Kay ang kalibutan iyas yawa. Maubit ang tapuson gining kalibutan. Moabot yung panahon nga matapos ni. Kaya nga naman, di man ni iya nas Ginoo. Ang gabuhat ani ang Ginoo, pero ang naghari ang yawa. Mao na, gusto gani kang malipay dinis kalibutan, patay gyud ka sa yawa. Kaya ang mulipay ni mo dinhi ang yawa. Karon, nganong nakakuan sila? Nganong nakabuntog? Tulo ra gyud ka principles ang ilang gituman, og mao sa ni gituman ni Maria og ni Jesus. Og iya sa ning gitudlo nato, basic Christian teaching towards holiness. Unsa man? Ingos Kristo, kung gusto mong mosunod nako nga nakabuntog ko siyawa, gusto mong mosunod sa akong inahan nga maogyoy nakabuntog sa siyawa, ang unang buhaton ingon siya, isalikway ang tanan, apil ang imong kaugalingon. Deny everything, including yourself. Ay gyug pangangkon. Iko ang gina. I-disown. Kamong mga bana ay namo pangangkon sa inyong asawa. Maminti nimo ang imong pagka-way sala. Mga ginikanan ay namo pangangkon anang inyong mga anak. Kana, maminti nimo imong pagka-way sala. Ay namo pangangkon anang inyong alahas na kamoy tag-iya kanang inyong kwarta kanang inyong balay. Wa jud kay sala kay ana. Ayaw mo pangangkon sa inyong naong, wa kay sala ana. Pero sugdig pangangkon imong naong, kasaa dayon ka.
Una nimong sa, imo dayong pamutlon ang gitanom sa Ginoo nga kilay. Ala, ibot, kiskis. Kuluran din nimo ang buhok nga hinatag sa Ginoo kay ikanay magbuot. Gitawag na og sin of vanity. Wa mo kibaw na, sala na, vanity. Imo dayong papution imong naong kay lagom-lagom wa ka kauyon sa Ginoo nga naghimos lagom nga naong. Vanity gihapon na. Imo dayong putlon imong palupyan tube kay di na ka gustong manganak, di na ka mosugot nga ang Ginoo mohatag nimong anak, and that is sin of mutilation. Pamukibaw na. Imnan dayon nimong pills aron di na ka manganak, patyo nimo ang imong mga healthy hormones. Unsa man say tawag ana? Sala sa abortion. Ang una nimong gi-abort ang imong mga healthy hormones. Unya kung masipyat yun, naagyoy bata, ipakumot aron ma-abort yun ang bata. Yan, saman. Musta mamoron? Anong seryoso man kayo mong mga naw? Portig yung daghanan ninyo sala. Hala, ato nang i-restore ang atong immaculate state. Ang saon man, deny yourself. Sunod, ingos Kristo, take up your cross. Antos yun, antos. Antusan ang imong naong, antusan ang imong bana, antusan ang imong asawa, antusan ning pare, antuson sa pare kani mga parishioners nga di mohog kolekta. Antuson sa pare ang mga sakristan nga usahay manguha sa kolekta. So ana, antuson inantusay tagmaayo. Inantusay. Og kamao na tang mo antos, di kasud ang sala oy. Kay ang i-offer sa sala unsa man LDS. Unsa man ang L, lami. Unsa man ang D, dali. Unsa man ang S, sayon. Mo ni i-offer sa sala, lami, dali, sayon. Ala, pag-antos, di ba, pirmig yung way lami, pirmig yung dili, dali, pirmig yung lisod. Mo na i-antos. Hay may lisod, premarital sex o pakasal usa una sex. Hay may lisod ana. Lisod gitong pakasal una sex. Pero mautoy way sala. Hay may dali, same-sex marriage or man and woman. Dali kayo ang same-sex. Kay magkuyog ra mo, di raman mo mailhan. Nya mag-sex day mo dito, pulos babae. Di raman mo badlongon, pulos laki. Pero babae o laki, daghan ng mo chismis. Ala, uyab din na sila, uyab din na sila. Ana naman, ang pari og madre kuyog, uyab din na sila. Chismison man ka. Pero puro laki, why problema? Pero sala na. Hay may lami. Litson o utan? Ing na litson nga ipares og utan. Pero suway og kaon sige litson, patyon kas kolesterol eh. Hay may lami, tubig o soft drinks? Tubig. Taka lang mo kalami sa soft drinks. Pero patuya nga na soft drinks, patyon gyud ka. Muna kanan tanang lami, mo patay ginagkalag. Tanang lami, mo patay nagkalag. Muna si Kristo ang iyang gi-offer apdo og suka mo iyang giinom. Gipainom niya the cup of sufferings. Dili lami. Muna si Maria, dili lami nga sa imong atubangan anha patyo ng imong anak sa imong atubangan. Pero gidawat na ni Maria aron di siya gihigugma niya ang nagpatay siyang mga anak. Ay karon, suway ko higugma ang nagkabit sa imong bana. Tistingi. Suway higugma ang nag-rape sa imong anak o kaha sa imong pag-umangkon. Nga maorasad ang imong igsuon nga niunay sa imong anak. Kay adik lagi. Suway ko higugma. Kaya dili. Ugwin ka dili pader. Liwat ka ni demonyo. Nadakas demonyo. Ingka kaya ra pero sakit. Kana antos liwat kang Mama Mary. Kaya ba? Yes. Ngano man gibuntog na ni Maria ang sala.
kinsa tong mosunod ni Maria mawad-an na sa sala. Naabay posibilidad nga mawa atong sala? Yes. Unsa may gibuhat ikatulo, ingon din, follow me. How to follow Jesus? Kani nga atong stained glass na sa babaw ay. Kana, 7 na kabuok to follow Jesus, to become like Jesus. Unsa man? Sacraments. Sacraments. Magpabunyag ka, mahimo na kang anak sa Dios nga mao si Jesus. Magpakasal ka, sacrament of matrimony, maliwat na ka ni Jesus. Limpyo, banag asawa. Mangumpisal ka, ay man to, magpa-order ka, ordin ka, liwat na kang Jesus. Mangumpisal ka, magpahilog ka, magpa-confirma ka. Ana. So, avail the sacraments. Naaman sa uban, di nagisan mangumpisal. O niya alam na pa diroy, inighuman na gyud sa, di na dyan ko kasa, una pa kumudool simbahan. Sayop ka. Sige lang yung balik-balik. Kada kumpisal, wag tang imong sala. Nagpuyo-puyo karon, gatampuog imong sala. Inigpakasal nimo, papas din na imong sala. Oo, ana na. Mura mamugwa mo to. Oo na siya. So ayaw ka balaka. Kay ang sala karon anay tambal. Kani kunong atong COVID, wa pa man kuno ni tambal. Nya kay wa may tambal, hadlo kay tas tanan. Kani sang sala ay nagkahadlo ko eh. Nabitay mo kumpisal ako, pader, kuguol kay ko pader, tiguwang na ko, utsinta na kong edad, balik-balik lang yapon akong sa, naku ay kahadlo kay na may tambal. Pangumpisal. Nya pag antos og balik, antos na sagbalik, antos ang imong pagkatiguwang. Nawa, di ba, di ka kasaan na. Mga ambisyon man sa siya, 18 anyos, iya kunong maasawa. Oo, naunsa. Ang imo ganing asawa nga namatay, 70 na mangitukapin niya, karon ilisa ni mo og 18, patay ka diha. Nya maguol siya, kay wa jud kuno ni sugot niyang 18. Magyaw-yaw na lang kuno siya. Oh, ay na lang, pare gani, 50 city pa ni, upa man gani, kitag 18, ikaw na no 80, unhan no ni mong pare. No? Magdungan tag-antos, aron dili na ta mga makasaan eh. O, di ba? Ana siya niya, na sa sala, sakramento na sad. Nindot kayo na, 7 sacraments. Nindot kayo. Dili lang ang stained glass mo, nindot, ana. Ang epikto yun sa 7 sacraments. Na siya, ha? Manindog na ta ang katong gustong mabalaan. Idangop na to sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe ang atong tanang panginahanglan pinaagi ining nobina. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen sa Guadalupe sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo ni adtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera ni adtong Hulyo 16, 1902. Hatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Jesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunongon nga asawa ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa uban sa mapaubsanon ug masaligon nga mga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pagampo sa ikaunom nga adlaw. Ulabing bulahan nga inahan, Birhen sa Guadalupe, bisan patuod sa pagkabuutan sa imong bana nga si San Jose, ang imong kinabuhi dili kanunay sayon. Gikinahanglan ni San Jose ang pagdala sa bata o kanimo bisan sa kangitngit sa kagabhion ngadto sa Ehipto aron pagkagiw gikan sa pagpanglutos o kamatayon. Alaot naman gani inyo ang pagkakabos o pagkawalay nahot. Labi pagayod nga makalilisang ang paggukod kaninyo isip kriminal o gilutos kamo nga way katarungan o mikagyo kamo ngadto sa laing nasod diin lahi ang pinulungan, lahi ang naandan ubos sa lisod nga kahimtang. Nasayod ka sa gibati sa mga nahilayo sa banay o panimalay ug nahilayo sa kahigalaan diha sa pinasahi nga dapit. Magampo kami alang sa among mga banay nga nagkatibulaag tungod sa kakabos, kagubot o gubat.
Nagampo kami ilabi na sa among mga igsuon nga sugbuanon, nga atua sa langyaw nga mga dapit, naginusara, gimingaw, nalayo sa ilang banay, nahimulag sa ilang kaparyentihan o kahigalaan. Nagampo kami alang niadtong nabihag ug nahialaot, pinaagi sa drugas, sa inom, sa sugal ug sa ubang mga bisyo. Pangayoon nato karon ang mga grasya nga atong gikinahanglan, pinaagi sa mahal nga Berhen sa Guadalupe. Ang inyong tubag, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa Santa Iglesia, nga motubo siya padulong sa kahingpitan ni Maria, ang atong pagadulngan o paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa atong kalibutan nga pinaagi sa pagampo o pagpenitensya, makabaton sa panahon sa kalinaw, ang kadaugan sa kasing-kasing ni Maria. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Alang sa mga nangamatay, nga magsadya sila sa kahangturan, uban sa inahan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug agidyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, o alang usab sa pagkapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo niining pangili ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga way sala.
Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maandam mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak og matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga way mansa. Ang Birhen God nga Purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga way ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagadaig kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, nga anak ka sa mga langit, pagday ko ng iyong malan, muabot ka na mo ang iyong bingharian, matuman ang iyong pagbuo, ini sa yuta ngayon sa langit. Akalaano na mo sa matagad lang, ihatag ka na mo karungad nawa, upasaywa kami sa among mga sala. Mayroon na nagpasaylo kami sa mga nagkasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mopalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alim unta dinhi kanamo sa mga samad niadtong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga way buling. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Gihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaway buling sa sala. Ngato lang buhaton, dili ta mahadlok, nya magsigi ta og dawat sa mga sakramento nga angay natong dawaton. So update sa atong gipamaligya nga 1,000 slots nga faith and power slots ang ato nang nahalin as of December 7, niabot na og 118 kabuok. Pakpak. Ang available slots karon is 882. Gamay na lang. Masig dili pa mo kapalit ani, paspasin na ninyong palit kay haron maakaabot pa mo. Mo increase imong faith na pagyud kay power against Satan. Maliwat na kang Mama Mary. So doon na tayo recollection dinhi, Advent recollection sa atong simbahan, alas 7 sa gabi, karumpit sa 11. Niya naasay pangumpisal. Ang mga mandated organization sa atong parokya, maoy akong giauhag nga compulsory yung manambong.
Ang mga parokyano, optional. Nganong ang worker man simbahan, nganong mandated organizations, kay kita maoy first nga muhatag og modeling sa atong pagtuo. So panunga mo diri ha, nya din amo masuod sa simbahan, didto lamos may parkingan panglingkod kay naam gyapon tay social distancing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pasidunggan nato ang mahal nga Birhen, pinaagis pag-awit sa Salve Regina.